Dos ngadto sa 3 bilyones pesos nga rampa sa Cebu Cordova-Link Expressway kon CCLEX nga posibleng mulagba sa Virama dakmayan Sugbo. Tukuro na ang mga mulupyo nga maapektuhan sa proyekto at tunay kapahilunaan matod sa mayor sa dakbayan. Sayro nato ang detalye nining report. Gipahigayon ang groundbreaking sa CCLEX Guadalupe Rams Construction kaganina buntag kauban ang opisyal sa tulay ug ang mga mayor sa dakbayan sa Sugbo ug sa lungsod sa Cordova. Dinhi sa Taytayan sa barangay Pahina, San Nicolas, mag-agi ang rampa sa CCLEX isip aksis sa masakyanan gikan sa Guadalupe ug ubang bahin sa dakbayan nga dili na motuyok pa sa SRP. Matod ni Engineer Alan Alfon, ang presidente ug general manager sa CCLEX nga mokabat sa 2 ngadto sa 3 bilyones ka pesos ang magasto sa katukuran sa rampa. Hinoon gi-finalize pa nila ang detalye kung asa gyud kini mulagbas nga mag-agad usab sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kung masugda na ang construction, dili ra moabot og 2 ka tuig mahuman na kini. Pasin pwede na to extend up to Virama. Para immediately, if you're coming from the island, di na ka magig SRP. Dito nagagtugpa dito sa Virama, and then Capitol. Giangkon ni Mayor Mike Rama nga adunay mga mulupyo nga mapiktuhan sa proyekto ilabi na kadtong mga nagpuyo sa Daplin sa Sapa. Apan gipaniguro nini nga adunay kapahilunaan ang maong mga mulupyo kay apil sila sa medium-rise building project sa syudad. The benefit is progress, peace, and prosperity. Hence, everybody should be helping. Sila sad, no matter what, mapahimutan sa eksakto, kaya dili man isa nila na naabot sila sa 3-meter easement. Buot ni Rama nga makamong na og dugang kalambuan ilabi na sa bagatang bahin sa syudad, diin mo sulbong usab ang mga infrastructure project. Trust me, it will bring magic to the South District. It will bring magic to this downtown area. Samtang gihangop ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ang proyekto nga makapadapit og dugang bisita ug oportunidad sa negosyo silang lungsod. With this new development nga diretso-diretso lang sa Cordova, I'm pretty sure nga mas mudaghan pa ang mobisita sa amo ang lungsod. Negosyo ug turismo ang gipalambo sa Cordova nga nakatabang usab sa mga mulupyo silang lungsod. Samtang gipasalamatan ni Suwan ang iyang gisundan nga administrasyon nga usas sa instrumento nga nahinayon ang katukuran sa CCLEX. You are also in good hands when you live in Cordova. Once again, CCLEX, I cannot say more than just saying thank you for the help nga inyong libuhat sa Cordova. Sa pikas bahin, giuswag sa tugduma sa CCLEX ang full implementation sa RFID. Apan niawhag sila sa mga motorista nga mo-avail na niini alang sa masayon nga pag-agi sa Taytayan. Magpa-register gyapon sa RFID. Kaya eventually manggod, di lang ko ka-resultig kanusa, but mag-full RFID na gyud ta for reasons of safety and of course convenience to our motorists, no? Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.